Ikaw, Carly, 2 hours na ng calls ni mo, wag yapon ka kabaligya. Saan naman ka? Nakapainti na lang imo mga kauban, ikaw isa pa. Pagtaong diha, day. Yes, sir. Wala na pa mi tanduay karon, sir. Pero naa pa mi kulafo. Pero lagi, sir, kay gabi naman magbayad gyud ka aning deposito. Mahal-mahal sad ni siya, sir. Mga 100. Wag ko ipake! Dili lang ikaw ang customer! Thank you for calling Telma Sari Sari Store. How can I help you? Ay, di, yun ta ka na matabangan, ma'am, kay wapo ko kabalo. Yes, Bye. sir, makuhaan yun na mo dayo ni siya, pero pwede ko ma-excuse og mga 10 minutes, sir, malibang sa ako. Sige, sir. Ay, kusinggit kay dili ikaw nagpakaon sa ako! Asa man mo supervisor? Ambo! Ma'am, pasaylo agad ko pag-ayo pero dili na gyud mi nagapautang karon, Kabuang ma'am. na. Kay wala na mi ikaruling. Suko na kayo akong supervisor gali kay nagpautang ko ni aking adlaw. Okay, pero kay Na, di na lang ko sige, kay New Year man, ako na lang kapangyoon, last na gyud ni ha. Pero ma'am, pag-promise gyud na mo bayad gyud ka. Ay, mabayad mang daan ko. Pasensya na kayo, ma'am, ha, pero gabi na manggod kaayo. Balik lang katawag og ma'am. Oh, amo lang ka taganog discount kay expire gyud siya. Yeah. Bawal pagtawag nimo mo ay pag-expire. Ma'am, nagbalik-balik naman kong explain sa imo, di man gyapon ka kasabot bulok man siguro ka. Hala, sir, wala po ko ani kabalog yun, sir, kung unsaon yun ni siya. Hello? Hello? Hello, morning supervisor. Hello, sir. Hello? Yes, sir, mo ang iyang supervisor. Supervisor ni Carly. Oh. Lagi, sir, natay order discrepancy kan. Imong gi-order duha ka ba umakatol, tas iyang nahatag isa lang. Tama, sir. Oh, mao to. Tapos ang isa, nabali pa yun, no? Tas wala na apilan o stand, sir. Sige. So, amo ni siyang i-change ang order, sir. Magpadala mi dira ag katol, duha ka buok will stand ni. Oh, pero ang imuhang mabaydan ani, sir, kay gabi naman kaayo. 20 na ni, sir, plus delivery fee 100. Pila? 100 ang delivery fee. Kibali pila tanan. 120, sir. Ay, okay, kay 120 ra. Sige, Okay. padala sa ako. Sige, salamat kaayo, sir. Balik-balik. Ayo, sir. Sige, sige. Thank you for calling Telma Sari Sari Store. Close na ra ba mi? Ugma na lang. Team hadaw ta, Carly. Guys, maghadaw daw. Dali. Asa man si Real John? To asa na from TL. Gaina ra ta kagihanap, nakaradi ay kadiri ay sige na katulog. Pag-calls na dito kay daghanay kayo customer queuing. Gaina ra ko sighanap sa imuhan na ra kadre sa na from nagtulog-tulog. Bangon na diha ato dito ay mo mga kauban tabang isan be. Makabalik ako. Okay, so ako lang mo i-run through. Always remember Sige, CPNI, stick sa call flow. Yes, call flow po. Stick ka sa call flow and sale, ha? Empathize, apologize, o dramatize, ha? Kailangan mo tuogid ang no? Naghihimo ninyo ang tanan bisan wala. Mary Jean nga nung nakay G's ka disa. Pagkasayon-sayon na sa imong trabahoon, igor ka mamaligag ice water, de pa gyud nimo mabuhat. May pagmuawol ka, Jean. Nagdugang-dugar ka sa akong problema dire.